Unya, gipasakay dayon ni Jesus ang iya mga tinun-an sa sakayan. Gipauna niya sila ngadto sa Betsaida sa tabok sa lanaw, samtang gipapauli niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit kanila, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Nianang pagkagabii, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay kay sungsungon man ang hangin. Nianang pagkakaadlawon, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta siya kanila, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan miingon dayon si Jesus kanila, "Ayaw kamo kahadlok! Salig kamo! Ako kini!" Unya si Pedro miingon, "Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga naha kanimo." "Dali nga ri!" mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa pusog na hangin, nahadlok siya ug bisugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, "Ginoo, luwasa ako!" Diha gikuptan siya ni Jesus ug gibira, ug miingon si Jesus kaniya, "Pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man?" Ug nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, "Ikaw gayud ang anak sa Dios!"